Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea. Sa panahon ni Hari Herodes, unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug ipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas? Mitubag sila sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pango nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busag ipatawag ni Herodes ang mga dumodoo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago. Ug iyang nasayran gikan nila nga ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan ninyo siya, pahibaloa ako aron muadto ako ug mosimba usab kaniya. Yan ang lakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon ug mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayos pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban siyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ko ikaw, O Kristo. Maayong adlaw o maayong fiesta sa tulo ka hari. Diha sa ato mga kaigsuonan sa mga nalaglaing bilangguan dinhi sa atong probinsya. Kay niadtong usang adlaw, giduol kog usa ka parokyano, apan dili ay siya parokyano, kundi nagpasalamat siya tungod kay nakalaya na siya sud sa 8 ka tuig nga siya gipriso. Og salamat sa Dios tungod kay kining atong misa di ay ilagi di ay ginunot og nanimba sila nga naa sa bilangguan. Og diha pod sa atong municipal jail sa Mingdanilla. Gani, sa akong pagkulo-kabildo nila sa duha ka Sabadong milabay, doon naman na sila t-shirt nga gisulob o nailitra nga BGNP, Bureau of Jail Management Penology. No? Pero sa akong pagpaambit nila, ako silang giingnan, aron nga magpabilin mo nga malaumon sa inyong kinabuhi, bisan sa inyong kahimtang, ato ning hubaron sa paagi nga kamo kanunay mahinomdom nga ang Ginoo siya manluluwas umog inyong tinubdan sa inyong paglaom. BGNP, balaang Jesus among manluluwas ug among paglaom. So mga igsoon, salamat sa Daughters of St. Paul nga kining atong regular Sunday Mass sa television. Lapad kaayo di ay gyud ang mga tawo nga nagnunot og nanimba sa katarungan nga sila, ang uban, sa ako nang giingon, na sila sa bilangguan. So, dili sila gawas nun. Ug naasod ang ato mga igsoon nga tiguwang na intawon kay sila, pero ay mo kabalaka kay kitang tanan, padung man ta diha. O na magkango-kango ta. Ug doon na sa uban nga
Bisan sa ilang kabatanon, apan nahigot na sila sa katre kay naa sila'y mga sakit. So salamat sa atong mga kamadrihan sa ilang apostolado, pinaagi nining misa, daghan gyud ay kaayong nabulahan nga sila makatagamtam usab sa grasya sa Ginoo. Salamat sa COVID kay nakasabot nga unsa na siyang spiritual communion. Kay kung mahinumduman, panahon sa COVID, lockdown biya, di biya ta kaadto sa simbahan, mao na nga online masses, pero saan to pagkalawat kanindot sa gipamahayag o gitudlo kanato sa atong pagtuo nga doon na diay gitawag natog spiritual communion. You may not receive physically the body of Christ, pero spiritually in your heart you have received the Lord. Ug mao kana sila. Pero salamat sad sa atong mga lay ministers sa mga parokya kay sila po di ay po ay mong adto sa mga masakiton o pakalawaton sila, mga igsoon. So kamong nagnunot o kamong nakakita niining sibya sa misa, palihog, atong abagan ang mga madre kay sa makadaghan ako na yung gibalik-balik, 30,000 biya ni kada telecast. Asam taon yung ngitang madre 30,000 kada simana. Pero salamat na lang po kay ang mga tao, doon na sa mga tao nga generously nga ni-support ni ining atong TV Mass, mga igsoon. So salamat. Sa simbahan, salamat sa atong pagkasimbahan kay doon na tayo gitawag og atong liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan. Tingali dili pa kaayo iwit nga atong hisgutan nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos, doon na tayo atong kalendaryo. O gitawag na nato siya liturgical calendar of our Catholic faith. Doon naman tayo civil calendar, magsugod sa Enyero 1, matapos sa Disyembre 31. Pero kita isip mga magtutuo nga nagpanaw ta, gani ang atong tema karon sa atong misa, Epipania sa ito pa, kita nga nagpanaw, dinhi sa yuta paingon sa langit. Og salamat nga kita nga mga magtutuo sa atong panaw, dunay hanay diin ang liturhikanon nga kalendaryo sa simbahan, gitanyag nato aron ang simbahan ni gahin siya mga panahon og higayon, diin iyang sa ulugon ug handumon ang nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo nga kini may kalabutan sa atong kaluwasan. So karong Dominggoha is the last day of Christmas. But when we speak of last day, it does not pertain nga nahumana, kundili nahumana ang atong pagsaulog apan atong hubaron. Ug unsay atong nasabtan, ug unsay atong na pamalandungan nga ang pagsaulog sa Pasko pagkataos Ginoo para nako niining mga punto akong ipahayag. God is love, God is gracious, God is faithful. Jesus is the name of the child, meaning pagaganlan siyang Emmanuel. Sa to pa, ang Ginoo kanunay gyud nag-uban siya nato sa atong panaw. Wa kita pasagdi sa Ginoo, mga igsoon, aron dili ta mangawa sa atong panaw. God is gracious, kamaayo gyud sa Ginoo, no? Kita ra sig binuang, pero ang Ginoo maayo gyud kay na siya. God is faithful. Na bisan pag atong ipanghimakak ang Ginoo sa atong kinabuhi, diha sa atong mga sala o diha sa atong mga kasaypanan, pero timanin ninyo nga ang Ginoo siya makanunayon gyud. Kay ngano man, dili man makapanghimakak. God cannot deny Himself. That is why He will always continue to be faithful. Faithfulness meaning, ang tanan nga gisaad sa Ginoo nang hitabo gyud. Dili sa atong panahon, kundi sa iyang panahon. For God's perfect time, He will make all things beautiful in His time, mga igsoon. So niining katapusang mga adlaw sa Pasko sa pagkataos Ginoo, atong gisaulog ang solemnidad sa Epipania. Epipania sa in English, hubad is intense revelation, intense manifestation. Technically, mao na siya hubad sa Epiphany, intense manifestation. Gipangitaan na mo kung sa'y binisaya, ang hubad dito, grabe og tiunay. Kung baka limot ang akong giingon kaganina, grabe og kanang ang pagpadayag sa Ginoo. Alang kanato, mga igsoon.
Ug karon dinhi sa taho sa ebanghelyo, makita nato nga ang kadtong mga di man gudto sila hari, no? Kay sa ebanghelyo giingon man lang sila mga maalamon, mga igsoon. Pero nindot kayo ang pamalandong ni Pope Francis nga para niya kining maong tulo ka mago, mga igsoon. Tulo sila tungod sa mga gasa nga ilang gipresyum nga ang mga gasa nga ilang gihatag nga maong bulawan, insinso ug mira, tulo man managmit tulo sila ka maalamon nga mga mago, mga igsoon. Nga para ni Pope Francis, mga igsoon, mahulagway nato ang ilabang wa sila mahiluna ba, no? Ilang restlessness sa ilang kasing-kasing. Kay nga naman, dili mo na siya dautan nga sa atong kinabuhi, daatay daghang mga pangutana, labi na gyud sa panahon nga moabot ang mga pagsuway, labi na gyud moabot ang daghang mga kakulian o mga sakit sa atong kinabuhi, mga igsoon, mo nang makapangutana ta, no? So may katungod ta, og katungod na nato. Nya malipay sad ang Ginoo nga mangutana ta, sama ni ining tulo ka mago nga sila nangutana ug nagunahon na. Nangita sila sa katagbawan sa ilang kinabuhi aron nga makit-an nila ang kahulugan diha sa ilang pagkatao, mga igsoon. Og nasayod na ta sa sulti sa usa ka protestante nga pastor, no? Si Rick Warren, nga ningon siya, kung way Ginoo, way kahulugan ug way tumong ang kinabuhi. Kung way tumong ang kinabuhi, then way kahulugan ang kinabuhi. Mao na nga tungod kay way kahulugan ang kinabuhi, then there is no reason to hope. So wala nay kapuslanan pa nga mulaong patah kung walay katuyuan og tumong ang atong kinabuhi. Apan salamat kay ang Ginoo siya nga maoy tag-iya sa kinabuhi. Natural, asa pa man gyud ta nga mangutana ug mangitag mga tubag sa atong daghang mga pangutana, kundili ang Ginoo mismo nga siya maoy mupasabot kanato sa kahulugan sa kinabuhi. Unsa may ginunot sa tulo ka mago, mga igsoon sa ilang panaw, ang bituon. Diha sad sa atong espirituhanong kinabuhi para nako kanindot sa simbahan nga gituyo gyud pagbilin sa Ginoo aron kita nga nagpanaw pa ni ining kalibutana, mudunggo gyud ta sa dapit nga gitagana sa Dios alang kanato. Kano saan ni nato madawat sa adlaw sa atong bunyag. Kung makahinomdo mo basta isod na tas lungon nya sa dayong dala nato dito sa sementeryo, nakamatikod mo binditahan ang lungon. Unsa may ibot pasabot ana? Kay si Joy Danao nga namatay, no? Sanglit kay siya binunyagan man, mo na sa unang adlaw nga siya gibunyagan, gitagaan siya sa katungod nga makapuyo siya uban sa Dios didto sa langit. Kay wa lagi tawo nga gihimo sa Ginoo para sa impierno. Kitang tanan padulong gyud sa langit kay mao gyud nay gitinguha sa Ginoo alang kanato. Diin tagikan sa Ginoo sa tapauli, mao nay giingon ni Job, no? Mga igsoon. I come from God, so I go back to God. Gikan ko sa Ginoo, mo nang muuli sad ko sa Ginoo, mga igsoon. So sa atong panaw sa kinabuhi, ang simbahan kay siya man ang the sacrament of God, meaning ang simbahan mao ang timailhan sa Ginoo nga siya nag-uban kanato sa atong panaw. So sa atong pagkasimbahan, nindot kayo kay naa ang gitawag natog sacred scriptures, ang balaang kasulatan. Ang kuwang ragyod, kita ragyod nga mobasa sa kabalaan sa mga pulong sa Ginoo diha sa Biblia, sacred scriptures. Nya kanang Biblia god, mao man na siya itong mapa sa kinabuhi, sa panaw sa kinabuhi, mga igsoon, no? But kamong nananaw, kamong ni aron nga nitambong nining misa, pila ra man kahay nato dinhi nga from the first page to the last page of the Bible inyo yung gibasa, mga igsoon. No? You profess to be Catholics, you profess to be Christians, pero wa kita mo basa sa buhing pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. So ang sacred scriptures is our map so that we will really find our way with such assurance nga mo dunggo kita sa pultahan sa langit, mga igsoon. Ang mga santos, nganong magpasidong og matas mga santos?
Kay sila maumay atong giya. They are our inspiration, they are our intercessors, and they are our guide. No? Nya, sus, kadaghan o kanindot biya kung atong basahon ang kinabuhi sa mga santos. And I encourage you to read the lives of the saints. Nindot biya na basahon lang kinabuhi, no? Kay matandog ta ba, no? Si San Agustin, no? Badlongon, pero sa yang kinabuhi nakaamgo siya nga ang Ginoo gid ay mo'y makahatag og katagbawan sa atong kinabuhi. Ang atong sacred tradition nga gitawag natong tradisyon, mga igsoon. Kita go mga Katoliko Kristiyanos, doon natay duha ka sukaranan sa atong pagtuo. Ang Biblia o ang balaan nga tradisyon, mga igsoon. Yan, nindot kaya nga itong mga tradisyon, no? Pag December 25, Misa de Gallo, sus kanindot. Sa tibuok kalibutan, dinhirag yun, sa nasod sa Pilipinas, unique to the Philippine Church. Kanang hinugtanay nga pagpangandam sa Paskos pagkataos Ginoo sa siyam kakadlawon sa dili pa ang December 25 nya karong panahon na no sus karong Misa de Gallo ha pagkadaghan biyas mga tao nga nanimba mga igsoon baga gid kaayo no pero may he rest in peace katos Monsieur Binghay di gyud ko malimot siyang giingon nga daghang nangalawat kusog ta mga lawat, pero sa katilingban sa tanangawat, no? Sige tagkalawat, pero mga kawatan sa tandago. No? Muna gisulti ni, Monsignor Bigay, may rest in peace. Baga kayo mga tao, nanimba, hugot kayo nga ninunot sa atong tradisyon sa Misa de Gallo. Pero mga igsoon, o ginaot, punta nga, di man ta maka pugong sa grasya sa Ginoo. So niining atong pagsaulog sa Epipania sa intense manifestation of God, diin ang ikaduhang pagbasa karon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Hebro, gipadayag kanato nga sama sa mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo, sila usab makadawat sa grasya sa Ginoo nga maangkon pod nila ang kaluwasan, mga igsoon. So sa atong pagpadayon sa Santos nga Eucharistia, ang atong pagtambong kanunay diha sa pagsimba matod pa ni Pope Francis, our adoration, meaning kay mga Katoliko Kristiyanos man ta, ang misa mao mangyoy labing importante nga paagi diin atong gipakita ang atong pagyukbo ug pagtahod sa Ginoo matod pa ni Pope Francis. When we adore, it is an acknowledgement that only God alone can give meaning to my life. So musimba gali ka, mupadayag ka sa Ginoo diha sa pagtambong sa misa. When you adore God, nagpakita na nga Ginoo kun wa ka, wa gyud koy mahimo. Nga ang kahulugan sa kinabuhi Ginoo, ikaw ra gyud maoy makapahibaw ug makapasayon kanako diha nga makakita ko tukma makahuluganon nga pagpuyo sa kinabuhi. So mga igsoon, atong tinguhaon sa kanunay, kining grasya nga gihatag sa Ginoo kanato aron ug madamlag, mga matay matantanan, pero ang utlanan, inig-atubang na to, pultahan gyud sa langit, mga igsoon. Mayong pesta kaninyo sa tulo ka haring tanan, mga igsoon. Karon manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo.